Hayig son, maayong adlaw or maayong gabi. Another day and opportunity again to share the word of God sa imuha karon. I know this video magahatag sa ato og encouragement, strength sa matag adlaw. The word of the Lord found in Proverbs chapter 21 verse 5. Ano siya, ang plano sa makugihon mudangat sa pagkamadagayaon apan ang madali-dalion nagdali lamang adto sa kawadon. The verses naga-encourage or gipasabot niya kung unsa ang kanang ginabuhat sa mga tawo nga aggressive no sa ilahang kinabuhi. But ang tawo no nga adunay kakugi sa iyang kinabuhi, which is ma-accomplish niya ang iyang goal or plan. It because misunod siya sa kanang process, then gina-pursue niya ang iyang dreams by process. That's why kini nga verses gina-reflect niya kung unsa jud ang kanang ma-accomplish sa tawo nga kanang kugihan, no? But napa siya ginasumpay, ana siya ang tawo nga madali-dalion, ana siya nagdali lamang adto sa kawadon. And kini nga verses gina-emphasize about sa tawo nga aggressive, no? Kanang gusto na jud niya makuha ang katong nga butang automatically. Gusto niya nga makuha ang katong nga butang dili siya mag-suffer or maglisod. But unsa ang gingon sa pulong sa Ginoo, moadto lamang siya no sa kawaladon. Very klaro kayong pulong sa Ginoo, and kini nga passages ma-testify po nato ni siya sa mga observation nato sa mga tawo no na gina-pursue ang ilahang kanang desire nga walay kanang process. Pero unsa ang usahay mahitabo sa ilaha, no? Ang usahay nga mahitabo sa ilaha, dili nila ma-achieve ang katong nga plan nila, it because wala sila gasubay sa process. That's why kini nga passages naga-describe pud about sa ato ang life, nga ang ato ang life na ay process, no? Kung natay goal sa kinabuhi, which is moagi pud ta sa process. Unsa man nga klase nga process? Yes, na ay failure, na ay kanang doubt, everything na usay magahatag sa ato og negative. Pero kung malagpasan nato ang klase nga negative sa ngingana nga situations, ang kato nga goal or dreams nato ma-accomplish nato it because moagi ta sa process. Everything in this world kung naatay plan, which is naapod na process. But compare sa mga tao nga aggressive jud kaayo, kumbaga gusto jud nila makuha ang kato nga plano pero dili sila moagi sa process, unsa usay mahitabo sila, maka-experience pud sila og kanang kawaladon, and also no naay tendency nga dili nila ma-accomplish ang katong dreams nila or pangandoy it because wala sila moagi sa process. That's why brothers and sisters, kung nakay plano karon tapos naglisod-lisod na ka, it's part of your life or sa ato ang kinabuhi nga moagi ta sa process.